Controlled na. Kasi giibot na sibuyas. Mo na pang ipang-ibot ang sibuyas ito. Piliin na ba mo ng tambok, no? Kasi sudah na to. Nakikwarta niya. No. Yan, sudah na to. Sa diskarten mo ron. Saan mo na? Oh, hindi ko kwarta. Sudah mo kwarta eh. Kaso ko yung diskarte ko, sudah. Sudah, Andre. Pwede na siguro ng duha. Ito na eh. Siya raw di pa ni masudan eh. Kare. Okay. At siya raw di pa ni malipay ng isang masudan namin. Bibi! Dali, sudan no. Oh. Tara. Pata. Ako na yung lutoon. Tesod, kaya di naman naglutoon. Luto naman na. Ayo. Ha? Para sa niya. Ha? Kung ka malipay nga nagdala kong sudan. Ano sa Magkapay gani. Tara, nay. Alin eh. Tara. Tara ba? Ay. Tunanin mo na. Hindi ba luto niya? Ayos ng problem. Mo na pang ipang-ibot ang sibuyas, ha? Solve the problem. Ha? Controlled na. Kasi giibot na sibuyas. Mo na pang ipang-ibot ang sibuyas ito. Piliin na ba mo ng tambok, no? Wala man tayo sudan. Ay, masuko man ka. Asa ba isod ang sibuyas? Tundog ko na. Namay ko, hindi naman ko gipatis. Piliun ba din akong tambok? Nagkatil. Nagkatiraw ka kaya nag-ibot na ka dito. Usa man di ay oo. Usa man di oo. Masudan naman na problema kag sudan ka ni lagi. Oh. Ang tambok pag yung gipili ang sibuyas. Oh. Ang tambok. Hindi ko nga pinalangan siya nga bugtong isa ka bugtong duha ka mo. Di siyempre bugtong isa lang na kabuo. Oh, Para di na bugtong. oh, di ko nga pag yun ginahinap. Grabe. Kapisokos kong nanay da. Balik na ako nagtanom be. Sot ko siya kitambok do kayo kong gi. Kuha. May pangipamalik lang ako nagtanom. Dili din niya ipa ibot ni asar mo to repita kong giibot dara. Balik na nato nagtanom. Na. Syarog di ka mabuhi dia. Pasensya na gyud nangita lagi kong diskarting sutan ay. Ikaw kay ikaw ra isa. Sangit lang ka diha ako lang nun si nanay ha nga. Nakuanta na ka, nabalik ta na ka. Ay ta. Okay. Matagak man. Okay. Di na dyan kumusab og patagag panghibot eh. Ita patagag ibot og tanom nga di ato. Balik na ako og tanom. Iya. Wala na to. Ay malibog mapukunin mo na eh. Nasuko ka niya karon ako na pug giudsok dito. Maluloy na po. Unsa man jud? Magsugod man to sa kabuhi. Kaya mo namang giibot. Nya. Ibto na putol ako balik ron. Ito, ano mamatay? Uy, klaro, hindi na ako umuibot na tayo. Bahala to dito.